Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Mayong buntag! Oh, may buntag sa. Oy, may buntag, pwede makadayon. Dayon kayo. Ayan, salamat kayo. Salamat. Para among balay. Ay, okay ra kaayo, Nay. Nay, mayong buntag gani mo. May buntag sa Sa pangalan, Nay? Evangeline Tabudlong. Evangeline Tabudlong diri sa San Vicente Barangay Buhangin. Nanay Evangeline, unsa ka kusog ang DX diri sa inyong lugar? Kusog jud kayo kay maayo manggod. Gwapo ang drama niya ang balita. Maayo pod ang balita. Walay halang. So sa ato pa ikaw gid mismo nagapaminaw sa DXDC? Yes sir. Grabe, no? Nganong DXDC magig ka? Dili kay ang drama, mga balita maayo nya naapay pagitik-gitik nga ang istorya. O karon hapit ang Pasko, Nay, unsa imong ginapangandaman karon sa umabot ka Pasko? Kanang tagantag maayong lawas, Ayun. mawala na ang COVID. Ayun, pero ang DXDC, Nay, gawas nga mao na pud ang atuang pangandoy, ang giampo sa Ginoo na pud mi idalit sa imo, ha? Ay, Nga salamat. pang Noche Buena. Okay, Nay, dawata, Nay, dawata. Salamat. Ayan, napag-isa na panay Paris. Mahubog ko Dili ka mahubugan ni kay non-alcoholic na siya naing wine, no? Nay Evangeline, na sa imong natong Noche Buena, unsa imong ikasulti? Daghang salamat sa DXDC ug sa mga staff sa regalo nga wa nako damha nga makadawat daay ko tungod Ayan. lagi sa pagpaminaw nako pirmi sa DXDC. Ayan, salamat kayo sa iyong pinaskon kasama John Noche Buena gift pack sa Radyo Regalo sa Pasko 2021 kang Nanay Evangeline karong orasa. Kauban nato si Radyoman Aimee Ginita, Radyoman Joel Miray, tatak, Arimen. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.